ako naman ay mag-aasawa. Pipiliin niya sa bato bat vlog. Pipiliin ko ang masipag gaya mo. Ay, gaya mo ka na. Palmuksmat tayo. Pilyon tayo, ano kakapsat nga inurat ti Manalon, anak ka ti Manalon. Anya pilyam, nakapili gaya mo na. Nakapili gaya mo, so anak gaya ti Manalon, di pinili na. Kaya si tayo nga tama, niya tama ti pilyon tayo kakapsat ko nga inurat. Sige na yung parang kadagiti greater. Chambat akwa, nangina ti parya tata. 50 ti may sa kilo. Ngumno siya kay nagsupsupot, amoy naman na may sa kilo, 500. Siyempre, takwa. Special no ka ti paryayo no iniganakon. Isa pa. Isa. Agkat katawa ni kabsat ko nga inurat ti dengdeng na dagiti bagbagak. Yung hanan samat maawatan makikinatawan salat ng matan. Tagalog gayam. Bisaya gayam ay na. Si kamat itay ka pa yung nga kwamat. Sa kalam Superman. Salamat ti banlog kakapsat no may ti presyo ti gulay. Isa. Katawa na ta. Agasam da 50 ti may sa kilo. O, di ba? O, di. Agas ti bambannog. Agas ti bambannog. Bambannog kakapsat. Isa lang mar, maybe this time ka, Gib. Maybe this time na kitay. Maybe this time ko nam. Wait. Madi. Try mo lang. Madi na kati. Maybe this time. Dalawa malalaki. Nga rik na ti bandog no. Kasi nga nangina. Ti presyo ti gulgulay. Pakatay mo ti pagka-probinsya na tayo na ibas dan kuman yan. Ni Marites na napanalatain doon sa kita na nakarugugit. Siyempre, happy ka no ta nagninat sa. It's time nga agpak ti kabatiti. Tay kat parya. Ta ka kabatits. Malaban ni Marites ng buhay ko ni. Chamba. Ano may sa kilo ti kabatite? 30? Nanginginang arti parya niya. Gayat nga, adi supot, ta sensitive ka no, bilbilib yung aming kanyak mo. Bis nga naglaing nak ka, awan bilbilib da kanyak. No? Naging si awan bilbilib yung naglaing nak. Mabutang dakit di nga, adi supot na kon.